gyud ta maging matsyag gyud ta, magbantay-bantay gyud ta sa atong mga kaunon karon. Yeah, maging vigilante. O si Batman maging vigilante gyud. Sino bista ko ta vigilante. Anak gyud na siya, sakto man gyud na imuha. Atong gobyerno gahimo man gyud ani kay para pud dili maging inani ba. Nakatuon man ta ani sa kining pandemya tungod atong kuan. So kini po ang ato ang bantayan pud kining mga sakit nga nanakaron sa mga kahayupan. Oo, kay dili man ko kakahibalugod nga pagkahuman ana mo transfer dahil sa tao, di ba? Yes. Diba? Ay hara sa mga na din ang mga pag-imbestigar. Aya na din naggikan din sa kuan. Yes. Nagka-transfer na ang kuan ba mode of transmission. Mao na nga to ang kuan na. Mode of transmission. Unsaon pag kuan. Pag-detect. Yes. Daghan na siya mga panghitabo. Tracing, contact tracing. Di ba? Lisod na. Tanan na kailangan maging vigilante gid. Mao gyud na. Gabi mo nang daghan kay gakatay karon sa kuan. Daghan kay nagbaboy kay para lang maiwas, di ba? Para iwas sa mga sakit. Mao po ni daghan po mga high blood karon. Kay tungod ali dagwas di man nagbaboy. Ay upa dito nga bisa og namatay na bitaw. Ila ang kaunon. Kay ang sa ila apa sayang. Sayang gyud. Daghan kay natang word na sayang bitaw. Daghang lagi. Daghang kaayo na nga apektuhan ini. Daghang kaayo. Sayang. Kauno na lang nato kay sayang. Unsa nahitabo? Sayang. Tambo ka. Sama. Oh. Sakto. Sayang isara ka buk gibinlan pa jud ko nimo. Sayang kay na ayan binlan. Grasya ba na. Diwa tinuod di ana siya mga storya-storya nga ina. Sayang daghan kay nabikil alang sayang. Daghan kay na disgrasya alang sayang. Oo. Daghan kay na disgrasya alang sayang. Sayang jud kayo di kaunon na. Awa na yung pagkasayang nimo namatay noong ka. Diba? So, mao lagi na siya karon. Dili man gud magpatuo. Sayang. Mao na siya. Sayang. Ato naman sa ato naman nadala naman gud sa atong kultura nato ba. Di ba? Kasi syempre tungod sa kalisod sa panahon karon ang mga palaliton labi nagkuan. So, di ba? Sayang. Dili gyud nimo usikan. Dili ka mag-usik-usik sa mga pagkaon kay sayang kay na. Di ba? Teo sa una pakanon ko og kining bugas o humay kanon. Di ba? Nalay isa ka buok matagak sa imong plato. Uy, sayang kay na isa ka butil ana na kuan. Makapuno na biya na siya isa ka palayan. Ato ang mga lola. Lola tong magpapa, di ba? Yes. Mao gina sila kay kailangan gyud na kailangan makahibalo pug ka. Para imo apo nang mapasa sa imo ang umaabot pod kung naa magkaanak ka, di ba? Sakto na, takya. Kita sa una di man ta makahuna-huna bata pa ta. Oo. Kaon la. Ako sa una barok, kabalo akong buhaton. Sabaw. Kanon. Kaon na. Tas ako ni supsupon. Supsupon ako. Tapos dili ka kita si mama. Ako ni kaon. Kaon daw nimo, marok katakya ha. Sayang uy. Sayang. Pero karon data makapanghuna-huna. Karon data makapalalon, mapalandong, mag-reflect. Yes, maka-reflect sa ato ang gibuhat ba. Sa galingon nga, ako bitaw sa una ingon ana man ko. Sayang. Lagi mali gid na siya nga kuan. Sayang kay to akong gipangkuan. Bata pa man ta wala man tay mahanaw ana gyud, di ba? Mao galing nang atong ginikanan magtudloan ta. Ato ipasa po nato. Ipasa po nato sa ato ang. Mao na siya ipasa po na sa to. Mao na ka sayang. Di masayang. Tawag lawas karon. Sayang. Di ba? Ano man gyud na siya. Dili man gyapon di man gikataas ing katambukan pero kailangan gyapon nga healthy lang gyapon ang ato. Kailangan na i-balance. Kailangan na atay balance sa atong pagkaon ba yan. Kailangan lang yun na siya inanaon. Limitado na ato ang kakaon na to. Well, sa atong